guys. Asa ni nang? Kimchi recipe. Dili ay samgyupsal. Samgyupsal. Samgyupsal mi guys. Tara ni. Mga kani bacon. Oh, daghan din ni og kimchi. Mo ni kimchi guys. So, extension ni part 2 ni part 2. Part 2. Daray ang lutoanan. Kami diri sa payag. Payag. Hmm? Kaya ako nakita ang katog ng dagko kayo bing nga na ay pwede noodles nga na. Fried na siya kuan. Mo siya bacon. Bacon. Bacon? Bacon mo kaya nga. Bacon po tambok na. Clip. Basta maluto na na, muna na. Taraw daw nang. Ay ko, hindi ko pa-estimate ng sobra. Pinay eh. Sobra. Asa sa mga mapalitan na Bing? Tingin-tingin tayo nagpalit, ani? Kita man ko sa SM ana. May kimchi, na ikuan. Mo-order ko sa Shopee katong kuan. Kuan din siya ba na ay pang noodles. Okay, kato kay kailangan mong gusto uban o Oo. Kani kay kanira man. Gutin.
Samgyupsal mi guys. Samgyupsal. Samgyupsal. Kuman na. Wala kayo kuman. Bunda lagi. Bunda lagi niyo. Di na. Ha? Dali na. Daghan ko lang ito. Pero hindi pa pa man. Cover niya. Asa gutan? Dali. Garap. Ikuan hanger niya. Hanger kayo. Ang monitor niya ikawato na. Patulogin lang sila. Hindi na sinigin ba? Kabutan na kanila dali. Kita pa yung padre. Yan butan sa butan. Unang kuya nga, igdana na lay. Pero hindi man bawasan nila. Kawakan mo ganito. Kapo. Asa ko ni? Wa ko mag. Asa ba? Isa ko lang sa shop ato ni. Nga. Okay, man ka mo. Swaycam. Ilista ko ng cellphone ni Bing para makaka-order sila. Ay kami internet na. Adali tayo. Oy man, nauna naman tong pag-ibig. Ako ibig BIR. Oh, nabayad na ko annual. Pila na ko bayaran? Kato di ba ito 100? Ya pila man lagi. Ako pa ko sa bayar. Ito sa bayar. Pero mo na ko bayar katong mo file ka bakit? Last year lagi. Wa jud book year daw. Ang annual og full year jud na katong quarter ano. Quarter sa credit. Last year. Last year. So Pandemic. Ang annual. Oh, maura. Ako file. Kasi na bayar kay. Lakaw mo sa kliyente. Kuan mo ang kliyente. Food panda. Ano lang, part 2 ni guys. Iyo na di sa usa umubututan. Ayo kay ba mo gamit biyan na biya. Bandara dong. Gi-off mo na daw off nang dagamit si kuan EG. Sina diri sa Malaysia eh. Food Eh, kay panda. wala na ni kuan law. Ay, ito na overnight. Overnight so. Ay, tawag ako. Kanang anak sa kuan ka ba? Uy, Dapat na dagamit no. kuan ka ba? Oy, sila pa po ba? May kay wa ni react dayon mga bata bagay. Sabi na kay bao. Yakas lagi mo. Uno ko nagtanong ko. Food panda. Wa mo sa react sa to. Naman to ning atras na lang ko para dili dag halata ba ang tapok. Mahak man ko. Trending to. Ma, pwede ko aspon ko. Sila kata magka nagulang di katawa. Ako dala na. Round 2. Kinini kay wala na naikuan. Pahipon na. Hindi. Ano ko mo sila do anak bi? Kimchi. Nainay lang eh. Saan man na? Kimchi na. Ang laban na kim. Ang lahat na. First time. First time kimchi.
Kung gipa-appeal pa unta tong randi. Sa katang tag-file-file. Wala unta. Diri na ba na? Ito, tigala na. Wala ginawa. Chinese, ito mga Wala nakalami yan. Butas. Hindi, magbuhat ng kimchi rice at kusok pa. Kimchi rice. Katawa ko imong giluto. So pag-refresh. Kaya na eh, kaya na. React nun si AJ nun. Ito, sikreto na. Pag-ilaw ng bacon. Tubig, tubig. Ah, So, naginitan. Ay, di ako libo. Ano, laban? Kung ano, pero Butang di ko ice ra ko ice og kanang